Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Mga igsuon, aron maandam kita pagsaulog nining santos nga misa, makinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kaya kalapat sa kogdago huyamot, sa una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala. Busa na mamuyo ako kang Santa Maria, kanang hulay, sa tanang mga anghel, mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron niya kong iyamko sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. Ibubo ka namo Ginoo ang imong grasya aron sa among pagkasayon sa pagkatao ni Kristo nga imong anak. Pinagis pahibalo sa anghel, madala unta kami tungod sa pangaliyas mahal nga Birhen Maria. Nga na si Mayas pagkabanhaw, pinaagi siyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus. Kinamong ipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Mga igsuon, nahibulong ako nga sakalit lamang mitalikod kamo kaniya na nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing ebanghelyo. Ang tinuod, walay laing ebanghelyo. Apan gisulti ko kini kay may mga tawo man nga nagsamok kaninyo ug naninguha magtuis sa ebanghelyo ni Kristo. Apan bisan kun kami o usa ka anghel gikan sa langit magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Gisulti na namo kini kaniadto ug karon sublion ko pag-ingon. Kung may magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kahimutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha pa gihapon ako niini, dili unta ako sulugoon ni Kristo. Mga igsuon, tuguti ako pagsulti kaninyo niini. Ang ebanghelyo nga akong giwali dili minugna og tawo. Wala ko kini madawat gikan kang bisan kinsa ni may nagtudlo niini kanako, kundi gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw, Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo unsay kinahanglan kong buhaton aron makadawat sa kinabuhing dayon. Si Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan ug giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing, ug sa tibok mong kalag, ug sa tibok mong kusog, ug sa tibok mong hunahuna. Ug higugmaa ang imong isig katawo, ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya, ug mao nga nangutana siya kang Jesus, kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya ug gibunog ug gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita ug miduol siya ug mitan-aw sa tawo ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana, di nahiagi ang gitulisan ug sa pagkakita niya sa tawo naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya lana ug bino ang iyang mga samad ug gibukusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Galma siya ug inigbali ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulos sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katawo sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Una sa tanan, pagkahod o pagyukbo, imbaya, gikan kang Arsobispo Martin Sarmiento Moa Didi, nato sa atong ginahan sa lungsod, si Mayor Pinky Gutierrez Cagas. Muna na imong apelido, Mayor, pag-file? May Cagas? Gutierrez pa. Okay. Ang nato sa atong Vice Mayor, si Bonsing Herbese, uban sa mga konsihalis, samahan sa barangay, alias Macalibre Alto, si Kapitan Erlito Coronel LM, Liminis siya nga ito, Kapitan nga rin. O kaninyong tanan, malipayong piyesta, pagsaulog sa piyesta't mahal nga Birhen sa Rosario. Taka, kinsa may na-insomnia dire, malisod og katulog. Kanang mga maglisod og katulog, kung sa inyong gibuhat, aron mo makatulog. Og asawa ka, di pukawan ang imong bana, o pagrosaryo mong duha. Diba, nahinom doon ko sa una, nabiday, sa seminaryo doon ay mga seminaryan na maglisod og katulog, o
o gingnan sila sa among rector, ang hospital director, you pray the rosary. Abi na ko ito binuang, o sa kagayon, sa kong giunaw na, nisan ko katulog man. O naghinahinay ko ampo susaryo, dili aron makatulog, ampo yung susaryo, hangtod na nakatulog ko. O kanila pong mag-ampo nga makatulog, ang uban mayon nga di man na maayo. Ano di man maayo? Nga si Santa Teresita sa Batang Hesus, sige man to kamuumo sa salog, nga mag-ampo, makatulog man to. Kanindot ba nang nag-ampo ta nga nakatulog? Dili nang gusto tang matulog, aron ta manang mag-ampo ta. Ay manang mag-ampo, din lahos katulog. Pagkanindot ana, kaysa makatulog ra ta nga tungod sa kahubog. O nakatulog kay sigig no anang Facebook nakatulog pag-ampo. Busa karong adlaw espesyal gyud nga adlaw usab nga gideklarar ni Papa Francisco nga adlaw sa pag-ampo ug pagpuasa alang sa kalinaw. Mao na nga kung di ka makakaon karong adlaw, isipan na kana nga ikaw nagpuasa alang sa kalinaw. O medyo nakuwangan imo pagkaon, amo na nakapuasa kag tunga alang sa kalinaw. Kay unsa di ay bubong kasaysayan ining atong gipistahan karon nitong 1571. Kining mga nasod dool sa naglibot sa Papal States kayutaan nga gipanag-iya sa Santo Papa sa Mas Espanya, Venice, parit na siya og mga kanang gagmay diyang mga kuan, mga Christian communities nagbangi na sigig away. Kaya bala mo kung silang giawayan, daluna. Bosak na yun, nag-away sa daluna diri ron. Ay sa una ra na wa mataw yung apuhan. Pero gihiusa sila ni Papa Pio ika-5. Isa kinahanglang magiusa ta. Kaya nakita ni Papa Pio ika-5 nga pasulod na diha sa Mediterranean ang naval force sa Ottoman Turks, no, mga nagbitbit sa pagtuos pagka-Muslim, Islam, pasulod na. So niya iyang nakita nga kung magkabahin-bahin, di ba? Matod pa sa Biblia, kung magkabahin-bahin, huyang, makinahanglan yung magkahiusa. Butong yung ipaningkamutan nga magkahiusa. O ang ilang grupo ginganlan niya o ang singalan Asinsuruma diri bitaw. Holy League. No, balaang kahugpungan. No, balaang kahugpungan. Naghugpong sila aron dipinsahan kanang dagat sa Mediterranean aron malikayan nga makasulod sa Roma kini mga Ottoman, mga Turks. Kaya nakasulod sila sa Roma, tibok Germany nahurot na. Mahimo ginang Islam. Unya nakita pod nila nga kay 1571 mo pa ilang pagkahiusa, huwag yung klarong practice. So, huyang sila kayo kaysa lig-on nga naval force sa mga Ottoman. Kunya mas liksi ba, paspas kayo ang ilang mga barko. Kunya kining mga kuan kining balaang kahupungan, ilang mga barko bugat kayo. No, o pare pa dagugtian, to kating hinay kayo. So, apan sa adlaw sa gubat, October 7, before sa adlaw sa gubat, si Papa Pio ika-5 nagsangpit sa mga Kristiyano sa tubok Europe, mosangpit kita sa mahal nga birhen aron ubanan ang atong mga kasunlaluhan diha sa pagpakigubat sa dagat. Og nasayod siyang daan nga murag gatakilid ang daan ang pulsa nila, no? Pero abot unsang pagkaunsa kay kusog man kayong hangin ug balon nga ang gaan man ang mga barko sa Ottoman gaan. So gipang dasok atos daplin. Una kining mga bugat nga barko naka sungasong sa lisod kay nga mga balod ug hangin, kay bugat man. Busa okay di Father Ning di sa magpaniwang, no? Di ta mapalit sa hangin.
O sayo na kayong nagipildi ang mga Navy sa Ottoman. Pero boto giisip sa mga matuo na itong panahon na nga nagtabang gayon ang mahal nga birhen kanila nitong Oktubre 7, 1571. Ang mas superior nga puwersa na naval force sa Ottoman gipildi sa nagyaya lang nga puwersa sa kabalaan nga kahupungan. Muna makaingom dito ta nga dihas ilang kahuyangon gipadayag ang gahom sa Dios pinaagis mahal nga Birhen Maria. Ug man nga mga igsuon human ni ana gipistahan dayon biniglara si Papa Pio og piyesta sunod tuig nga ang matag unang Domingo sa Oktubre piyesta sa Birhen sa Kadaugan, no, Our Lady of Victory, tungod niya itong pagdaog sa gubat. Pero paglabay sa duha ka tuig, ang nagsunod nga Santo Papa si Papa Gregorio ikanapulog tulo, saglain man og magpista ta og Birhen sa Kadaugan. Mura bitaw og sato pa doon ay napildi. Palitan og inigdaog aning mga nang file magpasmisa pasalamat ta alang sa atong kadaugan. Ang but pasabot ana nagpasalamat mo sa kapildihan sa inyong kontra. So niingon si Papa Gregorio ika napulog tulo, lain man nga magsaulog tag santos nga misa tungod sa ilang kaparutan, tungod sa ilang kamatayon. Busa giilisan niya og Birhen sa Rosario. Tungod kay katumang katubang pagampo sa Rosario, may ilang giisip nga rason sa ilang pagdaog. Unya, niadtong 1913 si Papa Pio ikanapulo, iyang giusab ang pizza nga imbes unang Domingo sa Oktubre, gibalik niya sa original nga pizza, October 7 ang pista. Pusa kining pista sa Birhen sa Rosario sa Makalibre, natumong yun sa insaktong pizza. Ang pangutana, asa ang gahom sa Rosario? Naani? Ang uban kay magpublishing sa Rosariohan, din isulob. Pero dili magrosaryo. Na kay gahom ka? Magpublishing og Rosariohan, ibutang sa sakyanan, di po gamiton o magbiyahe, magrosaryo unta. Nakatoy gahom. No, nga ang Rosaryo, actually, kung atong aninaw ng kasaysayan, ang kadaugan wala lamang sa paghawid sa Rosaryo. Ang kadaugan sa dihang giampo ang balaan nga Rosaryo. Giampo. Sato pa, gilitok kining mga misteryo sa Ginoo nga nagdiambigit mahal nga Birhen dinhi. Busa ang gahom wala ra diri. Diliigo nang magpublishing og Rosaryohan. Kinalang ato ginang gamiton, ato nang litokon. Unya santantong litok balik-balik sa pagampo. Ang uban wag sumuha ka kada sumuha kayo. Santa Maria na po may wapag man ang Santa Maria maghimaya kamera po. Bali po no labi na kana sa mga patay. Oh, niya kadugayang apo kay murag ang uban kay di na mo mobati mahimong monotonos. Apil ang manalabtan nakatulog ba? Asan ako? So subon ako gamiton gyud nato ha ang pagampo diini og sa pag di ba kung nahigugma ta di magita kapuyon sa pagsubli-subli og litok gihigugma ko ikaw. Dili matakapuyon sa pagsubli-subli og himog maayo alang sa atong gihigugma. Mosab ni kung nahigugma ta sa Dios diha sa mahal nga Birhen, tigit ta kapuyon sa pagsubli-subli sa pagditok sa pagampo nga gilitok sa arkanghel ni Isabel ug sa daghang mga balaan diha sa kasaysayan ug sugilanon sa atong simbahan. Kung na ang pagampo, yan po sab nato ang pagampo nga gitudlo sa atong Ginoo mismo ang mahanamo. So palihog pahinomdom lang. Ya dili lang ta magampo sa Rosario panahon sa Oktubre. Himuon nato nga
bulan sa Oktubre ang matag bulan sa atong kinabuhi. Kini gyud usama ni sa akong nakatunan sa seminaryo. Kay i-promote man sa mga Dominicans gustong first year ko seminaryo. Nga rosaryo kini kada adlaw sa sumuha man kayo. Pero pagkapari nako, alang nako no. Pura og medyo nabuutan ko sa akong pagkapari, labi na itong dali ko trupisay na, dali na ko una nakura paroko, medyo nabuutan ko no. Magrosaryo yun, kanas nanding, nabuhi pa magyun na. Bisan itong mag-inom yan na. Magrosaryo sa putading. May na lang ni, no? Naay mo hatag, nang bini mo hatag tanduay. Di guman na ba? Pero, bitaw, ang gaho mahawa, dire naas paglitok sa mga pag-ampo, nga mahimong kabahin sa atong kinabuhi. Anyang atong hisgutan karon sumpay niini, kanang bitaw gahom sa pag-ampo o paglaban sa mahal nga birhen nga atong gisangpit pinaagi niini. Mabitaw na nga tinuod gyud kini bitang intercession sa mahal nga birhen o sa kining pag-ampo, pagbungat sa mga pag-ampo sa rosaryo na gamhanan nga pag-ampo nga nagtawag sa panabang sa mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Rosaryo. Kitang mga Katoliko nagtuo nga si Maria inahan sa simbahan, reyna sa langit, unya dili gyud siya mobalibad sa mga misangpit o nagpakitabang kaniya. Diba? Labi sangpit ka kanabang tabangan kasi mong pagpaningkamot nga mabuutan o mabalaan. Pero kung nagsangpit lang ka nga mudaog sa luto gabi, wa ka kadaog, dili ka di na paminahon. Kaya daghan mong nagampo. Mauna nga importante yun di yun mo lugak. Kung atong aninahon dito sa kasal sa Kana, kasal sa Kana, di ba ingon si Maria, huy anak, nahurot na ang bino. Bay, makalibre. Ito galinya man tong grade Y ni Father kung ito, Father Dani. Kung di man ni mahurot, Father, malibat mo tag ininom, Muna din na kinahanglan daw yung tabang ni Maria to galinya ng bino. Sa kasal, sa kanan, nahutan ng bino. O nagiinan ni Maria si Jesus na hurot ang bino. Ingon si Maria, di man nato ni parin si Jesus, di man nato ni parinte, di bitaw. Ingon si Jesus, wa pa maabot ang panahon. Wa pa maabot. Ingon si Maria, minabang si Maria, wa. Gina mga sunda yang isugo. So napugos in taon si Jesus. No, butangig tubig. Yung paghuman, mo to ang tubig na himong bino. Manong mutawag yun sa kang Maria, di ta magpanuko. Nakaparato sa musangpit ang Maria, nagduduwa sa ta. Nailhan ka akong Maria. Mauna, nadungog ka sa mahal nga Birhen ang akong giistorya. Kaya nagampo man tang nagduha-duha. Sangpitan niya, gaduha-duha ta. Ang problema kita, dili si Maria. Ang problema na yun nato. Usa, buguso nato ang atong kaugalingon sa atong pagpatabang sa mahal nga Birhen Maria nga mapaabot ngadto sa Ginoo ang atong mga agulo. Mao na nga ang kining pistas balaan nga rosaryo nagpahinomdom kanato sa mahinungdanong papel sa mahal nga Birhen nga kanunay numero 1 manlalaban alang kanato dito sa langit. Hinungdom bitaw ko sa Historias Monsignor Dosado, ingon siya nga ning ingon si Kristo, ingnan niya si Pedro. Hoy Pedro. Ngano nakalusot man ni si Dani Sakuti dire? Bitaw. Ngano nakalusot man ni wa man ni maagis pultahan? Ingon po si Pedro, imong mama gipaagis bintana. Di ba? So, yan ka-powerful ang mahal nga Birhen pila komedya. Unang sangbit yun niya. Unang, siya yun ang atong pinakainahan. Ikaduha, kaya bang pag-ampo sa balaan rosaryo, mao'y atong kaming batok sa dautan.
nakadungog mo sa ingon ni Papa ni San Padre Pio, ang usa ka maghimaya ka Maria nga atong ikinasing-kasing sa paglito, makapakurog sa yawa. Magana Santa Maria, ug naayawa diha ning kurog na mao na kurog yun. Unyagang imong silingan mo ining kurog, yawaan dito, wala gibaboy ra di ay. Lahi saan nang gibaboy sa giyawaan. Pero mao na, makapakurog sa yawa, mahalo kang yawa sa mga pulong sa pag-ampo iniglitok sa rosaryo. Huwag mo nang importante dayon kayo nga isubli-sublion sa pag-ampo, unya mamalandong usab kita sa mga misteryo sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo nga gisumada dinhi niining sa paglitok nato sa pag-ampo sa balaan nga rosaryo. Busa kining pag-ampo sa rosaryo makatabang nato nga atong mabatukan ang tentasyon, ang sala ug ang nagkalain-laing pag-atake sa mga daotan sa atong kinabuhi. O katong gubat sa Lipanto niadtong October 7, 1571, mao to siya'y kanang historical example kung giunsa sa balaan nga pagditok sa rosaryo nga mamahimong gamhanang taming batok sa mga daotan. Ilabi na sa mga kanapitang spiritual na kaaway nato ba. Kunya ikatulo kini sang pagrosaryo sa panagiusa og kalinaw. Bitaw mo na nga ang pista sa kining pistaha karon nagpahinumdum pa nato sa kamahinungdanon sa pag-ampo alang sa kalinaw ug kahiusahan. Mahimong makalain-lain ang atong politikanhong baruganan. Makalain-lain. Pero sa ngalan sa Ginoo, kita magkahiusa dinhi. Orange ka, blue ba ka, green ba ka, rainbow ka ba? Pero kita tanan magkahiusa dinhi sa pag-ampo, pagbungat sa rosaryo. Alang sa panagiusa, alang sa kalinaw. Kay ang Ginoo ug ang mahal nga Birhen, kuan man na siya ana bang makita magakahiusa man ubos diha uban kaniya. Mao nang mahimong makalain-lain ang atong pagtuo, paglantaw, prinsipyo sa kinabuhi. Pero diyas mahal nga Birhen, diba? Kita magakahiusa. Pag mo na nga pinagis pagkampo diini, kita unta kanunay mahiusa diha sa Ginoo o pinagi sa pangama sa mahal nga Birhen, magpaabot sa tumang pag-ampo ngadto sa Ginoo alang sa kalinaw. Lain ba'y ato? Asa magsugod ang kalinaw tuod? Very good. Mahigod mo pagkatudlo ni Kuan. Ini katudlo niyo. Paredane? Tidi ka di paredane. Tidi. Kaya ba lumog tidi? Till death. So din na matiguang. Ito. Ito. Ang kalinaw magsugod ko galingon. Tinood yun na. Magsitag yaw-yaw o kalinaw pero ang atong kagalingon nagkalintabo. Huwag kita kasabot. Kaya kalinaw. Magikan sa kagalingon nga dos pamilya. Ba? Then sa imong GSK. Yun na siya ang kutay na yun. Basta, mana, nindot kayo din nga ang pamilya, mag-ampo diini isip pamilya. Kunya katapusan, kining personal nga debosyon sa rosaryo. Nindot kayo nga, kanabang, alam na ko, ang espiritualidad sa matuohon, mas simplify pinaagi ning pag-rosaryo. Di magini complicated. Nang sa iyo din kayo ang pag-memorize sa rosaryo. Actually, galing ka ng mga dili katoliko nga gustong magkatoliko. Usar gay atong i-require balong rosaryo. Kana naman sumada naman tanan ang gikinahanglan. Mo na nga himo na tong personal devotion nga naanis atong lawas duol pero dili lang dayan-dayan ha. Atog yung gamiton
aron mulito kitag mga pag-ampo ato sa Ginoo pinaagi sa ato iyang inahan atong inahan nga hinautonta nga sa atong padayon nga pag-ampo dinhi kita mamahimo kayong maampuon o mapamalandungon o pinaagi niya na mahimo dayon bitaw no unsa mo gitumong tuod ani nga magrosaryo ta aron atong matubag ang atong hiniusang bukasyon. Kay unsa di bukasyon nato? Doon naman tayo common vocation. Mahimong balaan. Busa kini atong ditukon dili aron mahimo tang bala, mahimo tang balaan. O piingot pinaagi niya na ang kalibutan mo ni ginagmay nato ikatampo. Kalinaw o panaghiusa sugod sa atong tagsatag sa kaugalingon. Malipayong pista kaninyong tanan. Palihog manindog alang sa mga pangamuyo sa katilingban. Makampo kita sa Dios Amahan nga nagpadala sa iyang bugtong anak aron pagbuntog sa yawa pinagi sa panguma sa bulaang Birhen Maria sa Santos nga Rosaryo kita moingon Amahan panalangini kami pinaagi sa mga pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria. Nga ang simbahan ug mga tinugyanan niini magpadayon sa paghingilin sa mga yawa sa katilingban ug magmalig-on sa pagtuo sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami pinagi sa pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, dili unta mo pailalom sa landong sa dautan, kung dili mapagtigbabaw sa gugma o kalinaw, alang sa kayuhan sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami pinagi sa pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria. Nga ang mga lideres sa atong nasod o kagamhanan lokal sa kanunay naglantaw sa kaayuhan, ilabi na sa kalinaw o kaangayan sa bagang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Kami pinagi sa pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria. Nga uban sa pagpangama ni Santa Maria, ang Birhen sa Rosaryo, likayan nato ang paghukom sa atong isig kataw ug maningkamot sa pagtabang sa mga manginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangini kami pinagi sa pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria. Nga ang atong mahal na inahan nga mao ang Birhen sa kadaugan sa tanang hulga sa dautan nga nianing kalibutan maanaon ta kanato ang kalig-on ug kaisog pagbatok sa tanan nga dili iya sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami pinaagi sa mga pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria. Nga sakmiton unta sa labing gamhanang Dios ang mga kalag sa magtutuong nangamatay gikan sa kamot sa dautan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami pinagi sa pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria. Ang tananawahan among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
kamo nga giningako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan ang makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, Amahan, mahimuunta kaming takos nga mausab ang among kinabuhi, hitugot nga tungod sa mga gasa nga gihalad ug sa paghandom sa mga misteryo sa imong bugtong anak. Mahimusab kaming mahiagom sa kinabuhing dayon nga iyang gisaan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. O nga magdaig kami magpasidug ug magsangyaw kanimo diha sa Birhen sa Rosario, Bulahang Maria, kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, ug saway pagkahanaw si Maya siyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong, nga mao si Jesucristo among Ginoo. Busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa kabagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, silang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa kaawit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos kay ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu karon pagsantos ning mga kasa, karon mahimo kini alang kanamo nga lawas tuko ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug bihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
Kristo nakahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ang ayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuaga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Martin Obispo, ug sa tanang mga inordinahan. Hinumdum sa mga igsoon nga namatay malaw na banhaw lang tanang namatay des mong kaluoy. Dada sila sa tanan sa pagsudong sa kaigsoong panagway. Kaluoy kaming tanan, hima kaming angayan nga makaambit sa kinabing tunhay. Oban ni Maria ang inahan nga loy sa Diyos, ni San Jose ang bana, oban sa mga apostoles sa tanan mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Oban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya, gihata kadha kanimo makagagahom nga mahan, diyas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong awiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong Ginoo. Magayo kami kanimo Ginoo, iimo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw diining panahona, turon tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug bilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos.
Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig suunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoong Diyos namo, o nagasangyaw kami sa kamatayon o pagkabanlaw sa imong anak, pinagi ning Eucharistia. Human kami mahiusa siyang pagantos, mahimuta kaming takos sa pag-ambit siyang kalipay himaya sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinahagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagsangpit kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Mapautsanan kaming naghangyo kanimo, o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gawang sa Dios, imong ibadlod sa impyerno si Satanas, ubahin sa dautang mga espiritu, na naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Paging, una sa tanan sa atong Archbishop Martin Humuad, Monsignor Boy Naron, Father Danny, Father Roger, inubanan sa atong mga kaparian, diri sa gakalain-lain nga mga simbahan sa atong probinsya, sa Misamis Occidental, o kaninyo tanan, no mga kasilingan, dili lamang sa Macalibre Alto, kundi sa katibukang Lupisay na Happy Fiesta kanatong tanan! In behalf of the local government unit of Lopizayna, inubanan sa atong pinalangga nga Vice Mayor, Honorable Abondio Herbisi, sa atong mga konsehalis sa lungsod, sa tanang mga department head nako, sa tanang mga empleyado sa munisipyo, regular man or job order, ma-national man or ma-local nga opisina, inubanan usab sa akong bana, si Kier Michael Cagas, among ipaabot kanatong tanan no nga kita magtimbayayong ug magkahiusa sa kasaulugan no sa kapistahan sa atong pinalangga nga Birhen sa Santos sa Rosario. Manghinaot nga karong adlaw atong ipatingbabaw ang atong panagiusa kahapsay no sa tibuok adlaw nga karon magselebrar ta sa maong kapistahan. Ipaabot usab ni Vice Governor Weng Gutierrez ang iyang greetings no nga happy fiesta pud kanatong tanan, kay wala gyud siya karong adlaw kay nag-file karon sa certificate of candidacy ang grupo sa Team Ascenso sa Jimenez. So giubanan ni Gov ug ni Kong ngadto sa Jimenez mo nang wala gyud siya diri karon, pero iya gihapong ipaabot kanatong tanan ang iyang pagtimbaya. Og daghan kayong salamat og manghinaot ko nga sa pag-usab na mahimong malinawon og manambuon og malipayon ang ato ang kasaulugan karong adlaw. Og daghan kayong salamat sa 8 ka balay nga nag-imbitar nako karong adlaw. Ayog ka bala ka, ako ni panigamutan unsaon kanin ako pagsulod sa kong tiyaning 8 ka balay nga nag-imbitar. Wapay labot diri sa simbahan. So again, daghan kayong salamat ug mayong buntag kanatong tanan. Happy Fiesta Macalibre Alto, Happy Fiesta Birhen sa Santos Rosario. Mayong buntag kaniyong tanan. Viva Jesus! Viva! Viva Maria! Viva! Viva Birhen sa Rosario! Viva! Mga lug-ulugan mo pud mo eh. Sinsya daw sa kong tingog ha, na kuan ko, na lapsik. Una sa tanan, pasalamat na ko gyud sa Ginoo. Sa ikaunom ron nga katuigan sa pagsaulog sa piyesta dinhi sa parokya sa Macalibre Alto sa Birhen sa Rosario. Uban usab sa mahal nga Birhen Maria, ako yung gipangayo kagabi kay perting kusugang ulan nagahapon din karon mayo ang timpo. Dayon unya ini ko magpaniud to pagundako na pud nato ang ulan. O samtang magsuroy-suroy mo diha sa uban pero diri sa taon na. Ikaduha na kong pasalamat ni Archbishop Martin Humuad Didi. Salamat kay Bishop sa imuhang pagtambong bisan wala ka sa misa pero naa ka karon diha sa lamisa.
Naguna-una na tingali to. Then, Monsignor Boy Naron Jr., ang presider nato. Nyor, salamat kayo. Ni Father Lani Serino, ang atuang Presbyteral President sa Tudela. Ni Reverend Father John Lee Sarinas, ang atuang liturgist, din naa siya sa Talairon. Reverend Father Jason Panagiton sa Luok. Reverend Father Juniper Ruma, ato ang Chancellor o in charge sa Kuta Shrine. Father Edward Tabada, ang ato ang chaplain sa Lasal. Father Romel Rodinas, na nakaroon sa Katedral, Malipayon. O si Reverend Father Darius Cuna, nausap na assign sa Katedral. Si Reverend Father Joventino Lostre, naa sa Gango, na-assign. Reverend Father Dexter Banoilos sa Tinago. Reverend Father Rolly Lagada sa Panaon. Reverend Father Jesoniel Gonzaga sa Labo. Reverend Father Roger Taguran diha sa ato ang lungsod sa Logisaina. Reverend Father Emmanuel Pudyutan, kasamtangang bakasyon karon. Reverend Father Mark Julio Samonte, ato ang in charge sa mga hospital sa Archdiocese sa Osamis. Ay, nalimtan? Wala na? Wala na yung nalimtan? Okay. Pagpasalamat po nako sa Parish Pastoral Council sa pinanguluhan ni Insirida Lihat o ni Ati Dayday, ang ato pong in charge sa Parish Finance Council. Salamat kayo. Sa tanang mga chapel officers, sa choir, nindot kayo, usa ka tuig gini nilang gipraktisan. Oh, bisag asa na sila mag-practice. Sa lay ministers, sa Knights of the Altar, o sa mga Marians, o sa mga in charge sa kusina. Dayon, ako yung dako kayong pagpasalamat gyud ni late Mayor Michael Gutierrez. Siya gyud mo ay nagtabang nako dinhi pagsugod nining mga simbahan. Unya sa iya pod nga pagsugod unang piyesta diri nga kining mong parokyaha hangtod karon nga kada piyesta naagyod sila'y uban sa pamilya ni Mamueng o ni Mayor, doon nagyo'y tagurha kabaka ang ihatag sa piyesta. Salamat kayo, Mayor, ni Mamueng, akong ipaabot ni Mamueng, o dako kayong pasalamat nako sa akong kadamisa, ako yung i-appeal si Mayor Michael. Dayon sa LGU, sa Lupisaina, ni Mayora, ni Vice Mayor, sa mga konsyales, sa mga department heads, sa tanan nga mga local o national sa LGU, sa tanan, daghan kayong salamat. Katapusang piyesta nako ni dinhi. Kung madayon next year, mag-reshuffling naman. So bye-bye, makalibre. Bitaw. No, salamat kayo. Dayon inani atong pagpakaon ha. Ay mo kabalaka makakaon ta. Kay atong giihaw 2 ka buok baka, 1 ka buok kabaw. 11 ka buok baboy. Ay, panghambog na ko ni, kay katapusan na bitaw ni. Oh, 1 ka buok kanding. 120 ka buok manok. Oh, siya ro dili mo bukti ko kinaon ani. Ang ato ang station una dito nga side, station 1 dito ang mga pare uban ni Bishop. Then dire nga station 2 ni Mayura uban sa mga LGU o sa mga department heads. Dayon diha sa Pikas ato ang pwedeng mga driver nato diha basta maor gyapon ning kauna ha. Sa station 3, ang station 4 ang ilalom sa Canbin 2. Na dito mga bisita sa lain nga mga
parokya, lain-lain parokya. Dayon kato mga bisita nato nga mga katawhan, ayaw mo kabalaka kay naay tent gibutang dito ang kaon, binugno ay nga kaon dito kay peting daghana. Ayaw mo kabalaka. Sa tanan, daghan kaayong salamat. Viva Virgen sa Rosario! Atong paminawon ang minsay sa atong arsobispo nga mapagyon ito'y pag-abot gikan sa layo nga biyahe. Ato pakpakan Arsobispo Martin Romuald. Malipayong piyesta natong tanan, pakpakan nato ang Ginoo ug ang mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa Rosario. Sorry kayo ha, mura mo kog layman unani noon, pero sa pagkatinuod kining nisuri-suroy man pud ko dito sa Sugbo. Gahap dito ko sa Cebu kay doon ako ano mo pangutana kung siya akong gibuhat. Ako na to. Unya niabot ko ganina alas 7 sa buntag sa pagkatinuod. Pero nangwan po higda po ta gamay kay nagatiguang man ta. Kinalan mo plat pud ta mo to nga kining masinugtanon po guys si Monsignor Boy ko ikalay misa dito ikay main presider. Mo na nga bisan kon kining late ko o wala ko ka celebrate yun uban ninyo, pero ako yung itunol ang malipayon nga kasaulugan sa atong piyesta. Sa di po kumupadayon ako sa nga pagtahod sa ato nga mayora Mayor Pinky Gutierrez, sa tanan nga mga elected officials tingong manusab sa ato nga Vicario General Monsignor Boy Naron Jr. o sa atong Chancellor Reverend Father Joniver Rondo Roma o sa tanang mga kaparian nga niadinhi. Labi na gayon sa atong choir nga